As kamutan pati mati abot tagong ko subwam. Ha? Ha? Ya. Nagkasam. Mayat daharot ko ta, pangkatan na kapay. Right. Why? Kada. Oh, pakutang kapay lang mga rod. Ano? Ori ko lang, 35. Yes. Oh. Oh, tiwala mo kanyak. Ay, puno na yun. Nagpus ko na matawalit man. Pakita man. Nakarga na ta. Ano nga pare? Ano nga pare? Ano nga pare? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Boy. Ano ito mapanganan tayo? Kipay. Isip-sip titol, hindi balay, masapulan ta na back sa kanan rice. Supay. Ano ba ano niya? Hindi aramidin na kanyatan. Nyatan ni sinubunta. Ha? Sinubunta. Hemaw? Ha? Hemaw? Yay! Ingrat. Kurga, subok ya. Sige, patrakan. Nga nam. Ka, kamatis na. Naul ka mas na yan, muna ka na yan. Tapi alay mabot. Sakak? Ha? Naka, Basta ani, basta na. Basta na ganti kasi. Umot ikabal. Ngaw ni Mimar. Ha? Ni Mimar. Bisulot ta karabukit ko. Nilasa na. Makakasakpay. Nilasa na. Ha? Nilasa na. Ha? Bangsik? Ha? Bangsik. Hindi ko sabi ng bugaw. Silang kamutin. Ngas. Ni Masa. Ha? Gasang. Hala. Silang Silang boy. Boy. Oh. Di mo nagsuka kagad. Ha? Nga. Kau. Kurang gasto mo, Tom. Nanambal. Nanam kay Ma'am. Panglo. Nagkaranggas ka magisubong ko sa kalamawanan. Ha? Hindi kaya Ay, tutala ko. lakal ko mawawaraan ta magsugkan. Kihan mo mga ibulbulgarin ang anak makaputot. Baka damakangig na sa balay. Kani sore. Boy. Tiya. Parta ka, di bagak. Deso. Tiya, di bagak ka raw. Tuy. Dadala damagag. Tiya, sidag ka tini. Tuy. Anak ko kaamit ta? Berdina nga. Karden. Oh. At akapim di ta? Ang nga raw. Nagsayang ngayon. Anya di nga rin di pitchel. Nalamis ko na nang. Nalamiis. Naglamiis na garo din, nalamiis pa itino, ma'am. Tapat arak. Kasla ka mamuka. Di ba si kayo nagnag na ko Victoria ang gana sa bila? Di ba? Si kaya di Una. Tapos, di nabandog di sa kamong nagtakaw kal bike. Ya, isa si kaya. Si kaya. Oya. Ay, kula akong tibay kaya. Manong oras mo ti ko ha, pinagpag ng Victoria to ha. Sabi, tuwa Domingo. Madi ka nangan. Ano nga makan? Ha? Pangpanganam garod. Ta daldalan. Dungo dawat ka kasi ay. Una. Apay nakabagyam ni Sabila. Dino di Sabila. Ano na? Ano nang? Paypaysaw. Oh. Anapili daw. Karya ka. Ano ka? Anapay. Bitaw na ka. Gambitaw. Woy. Sakto, gambito jay. Mayat daharot ko ta, pangkatan na kapay. Right. Woy. Kada. Oh, pakutang kapay lang mga rod. Ano? Ori ko lang, 35. Yes. Balay nga raw. Nga pangagumata. Una. Bayatak tuma lang. Pwesaw. Woy.
Oh, tiwanan kanya. Kaya puno yan. Nagpus ko naman tawalit man. Pakita man. Nakarga na ta. Ano nga pare? Ano nga pare? Ano nga pare? Pinit-pito mo lang sa mo di dala nata. Di nagwagla ka. Upam ta. Saat mo ata. Agagagat tayo ta kuya. Agbiag tayo. Oo na. Kung kami nagsadot-sadot ka, awang mangyari ah. Oo na. Ang timakam mo. Oh, ana English ka rin ti asaw. Dog. Pusa. Kid. Kaldeng. Goat. Baboy. Baboy. Way. Pig. Ulag. Snake. Bibi. Duck. Tak. Tak kelata ka siguro. Yan, ditakan. Okay. Pasensya ka na, istorbo ka. Sige ka Rod. Gusto sa banat to eh. Nagtripam sa manajin oh. Pinagtripa niya mo, kinatungtong ko lang. Nagmayroon katungtong nga di boy. Oh, kinatungtong ko lang. Naikata di bising ko di kapen. Andres. Oh. Payso ka dyan, yung mga mangikot tayo nga tungtungan nyo. Pinagpagnana ni Victoria Tarlac ang gana sa bila. Well, nagpaiso ajay. Di miyam mo. Sikat to tayo ajay. Sa urikas kasi ajay. Naano sa ajay. Nagagat pay. Uri may salabaon mo. Mapanay. Ano yung tinagan na dyan? Tinagan na ajay. Ding. Ngamno syakti ag-iiyab kanya na. Iding ang bataw. Iding ang bato? Ano ba dati ka sa jay? Sak lang tinagpanagan kanya na. Iding ang bataw. Apay ko na. Bato-bato kami di pagbagi na. Kinagagat na. Naano sa nga nga tao ah. Wala boy. Naano sa ajay. Ura niya ibaon na kanya na. Apanan na. Uri awan upa na. Wow! Lalalo nga daarak nga ipakita na kanya na. How? Lalalo nga booking nga na. Nadtoy din ako na eh. Nagagayt. Nagpartaksi ka. Lalalo pong martak ti trabaho. Basta daarak makikita na. As sila upa na boy. Nagagit lang, madimpay mabalik asay na po. Talaga kurang ka ti kapain. Kung nagagagarod, siyempre nung mabannog ka, na sobrang kinagagamaw, siyempre, nabannog ka, madi ka makasaon. Nalipatak di baga ako. Ulita ma, nanajay. Ha? Nagtangan. Yung kisama na tuyan. Nawanan. Nakamanlangan na yun. Di ka makasaon. Hey, lumlumtag. Ito nga talaga, gusto ka ba ma? Garanggas ka mo ito, pati mati, abot tagong ko sa buwam. Ya. Nagkasam. Bagat ang business mo, boy. Kung nga pa may mga kanyakong. Kung pinamamon. Hindi mo sirat. Nagpututagong. So, ang pangras, amit. Baka nurumurta. Nagkasama sa silay. Ha? Kanda dum sama sa silay. Hindi, napudo lang kami, tiba. Naputut talaga sila. Tungko na pa. Mahal. Bara. Ngay, dinumuwaran sika. Kasawang dyan, ano pa? Putot. Nakal. Nisulat sika. Ha? Nisulat. Hindi ka makamastan. Nagbaraturo pa kong Brad. Putot. Kan Brad. Ha? Ganang mata siya mata. Mula. Nga. Sa may busta guru din na eh. Kaya nga ta. Sipa mo mas kanya po kayo. Sipat nga, sakto na. Yaman! Nagputot. Ha? Nagputot. Yaman! Kanang alam ka dyan ka agong kaw. Okay! Kaya nga. Ya! Tawag. Nyaraman na! Maday ka, bingkro daw. Ha? Ay! Nagputot talaga. Ha? Nagputot. Ano sama? Eh, kaysa mo di matiliwan tatate. Diba kaya? What? Pataka mo hindi. Eman tayo lang, paspanan na may busan, tama kalamang tapay. Makatayo ta. Kam. Gupatin eh. Ha? Gusto mo na. Buwan, Boy,
Lulubasin mo ta pispis mau. Kasi madi lumabas sa pis ko, paano masipa mo? Ha? Puto pita sili. Ikaw pigay mo kanong pasilay. Ganun kami mo. Ni, parta ka na kay Busaid. Baka ka ng dressing na bagan eh. Baka din naman tayo pag lumangatan to man eh. Sige. Han? Ganito pa yata na eh. Yung lasang boy. Ha? Lasang. Ibig tan. No! Tam. Natatan ako. May kataoy. Makanya. Ang umumok mo lang. Ganun pa. Kirain mo, tasubo mo, pe. Ano ang sulit? Ha? Ano sulit lang? Wala ba? Lambog. Masakit ka mo.